daghan ang mga wrong teachings tungod kay dili maayo ang pagtuon sa Bible. So ang pagtuon sa Bible mistake, ang musod sa utok mistake, ang isulti mistake. So para nga dili mistake ang atong isulti sa atong mga members sa pagtudlo sa pulong sa Ginoo, dapat insakto ang ato ang pagtuon sa Bible. Insakto ato ang truths nga gipagawa sa pulong sa Ginoo, gipasulod sa utok, dayon atong ginasulti sa mga tao. Para mahimo ang atong maayo nga pagtuon sa pulong sa Ginoo o makatudlo kita og biblical sakto nga doctrines gikan sa pulong sa Ginoo, tun-an nato kining Procedure for Systematic Bible Study. Now, ako nahimuot tungod kay naay gwapo nga libro nga simple kaayo ga tudlo unsaon nga kita makatuon sa Ginoo, makatuon sa pulong sa Ginoo nga insakto gayud kung maghatag ka na to right nga doctrines. Now, the Procedure for Systematic Bible Study. Ingon diyan ni, our systematic study procedure is a process which seeks to draw principles of truth from the words of Scripture. Ang giingon diha, ang atong systematic study procedure usa kini ka proseso nga ato abang i-draw out, kuhaon nato ang prinsipyo gikan sa pulong sa Ginoo. Kanabang kung unsay sulod diri sa pulong sa Ginoo atong ipagawas. Dili kay kung unsay naas ato nga utok atong ibutang sa pulong sa Ginoo, then ato dayong iwali. Diha na magkamali-mali ang pagtuon sa pulong sa Ginoo o pagtudlo mahitungod sa doktrina gikan sa pulong sa Ginoo. Mura bag ingon ani, no, example ingon ani, ngita ko example naitamtag sa ani. No, example mao kini, ang pagtuon nato ani nga box dili kay kung unsay nato atong utok mo ibutang nato diani, kun dili kung unsay naa sulod ni ani mo atong ipagawas. Ang sisud ani. Kini. Diba? Ang sulod ni ani nga box kay metal nga naay payong-payong, then height ang kuan murag umbrella, mao ni ang tamtax gamay kini siya, no? Dili kay magtagna-tagna ta ba nga be akong ang sud ani kay mga lansang nasayop ka na. Kapag ablihan nimo na, yan ipagawas nimo kung unsay na diha. Ingon ana pod mga igsoon, nahulog. Nahulog. Matunutan eh. Ingon ana pod mga igsoon, ang pagtuon sa pulong sa Ginoo, mao kini ang Bible. Kini ang Bible. So kung unsay sulod sa Bible, no? Atong ipagawas, dili kay kung unsay sulod na daan sa atong utok, mo ibutang nato diani, dayon ato dayong itudlo sa mga tao. Murag ang Bible kay murag bouncing bitaw siya nga tool nga mo ni atong idea din atong ipauntol diha, then ato dayong isuwali sa ilaha. Mangita lang ta og fit nga message sa atong ngita tag fit nga message sa Bible kung unsay naa sa atong utok be. Mo ni ako ang idea, may fit nga verse ako ang idea, ako nang iwali sa ilaha. Dili ingon ana, kun dili unsay idea sa Bible nga naa diha, imo nang kuhaon, imo nang pangitaon, imo nang i-draw out, imo nang i-expose, ipagawas nimo, ibutang nimo sa imong utok nga vacant. Dayon, pag masudlan na ka na, naka-learn ko sa pulong sa Ginoo, new learning, ako dahil nang iwaling ito sila. Ingon ana ba? Now, so naatay process sa pag-study sa ingon ana nga style. Naitulo ka steps ganin eh. Unang-una is observation, ikaduha is observe the text or observation, ikaduha is interpretation or interpret the text, ikatulo is apply the text or application. Now, summary of 3 basic steps. Unang-una is observe the text. Now, ang text or ang passage nga atong gi-select, for example, Matthew chapter 2 verse 1 to 10. Ato nang i-observe. So, kung mag-observe ka sa text, ang iyong buhaton is mag-examine ka sa text, mag-search ka sa text, o mag-inspect ka carefully sa text. So, imong i-examine pag-ayo, unsa gisulti niya ni. Imong i-search, unsa mga butang nga gipangsulti niya ni. Then, inspect carefully. Mura kag inspector, no? Naga-inspect ka carefully sa passage nga imong gi-select, nga imuhang iwali, imuhang itudlo. Ang pangutana nga nasa imong utok samtang ga-study ka ang pangutana nga nasa imong utok samtang ikaw ga-observe is mao kini, what does it say?
So nako sa observation part karon, unya pa ang interpretation part, then human sa interpretation part is applying part. Karon is observation part, observing part, akong buhaton is mangutan ako, what does it say? Unsay ginasulti sa Matthew chapter 2 verse 1 to 10. Example na, ha? Now, what does it say? Imo siyang i-search unsay ginasulti ni ani ba? Ana lang sa mag-observe ka. Example sa Acts 17:11. Ang mga taga-Bereans ni sila ingon pa dre sa dihang niabot si Apostle Paul sa ilang lugar. These were more fair-minded kini mga taga-Bereans than those in Thessalonica, kaysa ni adtong mga taga-Thessalonica, in that they received the word with all readiness. Gidawat nila ang pulong sa Dios, ang scriptures with all readiness. Andam gid sila. Nagsiga ilang mata, ilang kasing-kasing open kaayo, and search the scriptures daily to find out whether these things were so. O gina-search nila ang scriptures. Kung sa giwali ni Paul, gina-search nila naabagin na sa scriptures o minsakto bagid na, no? Ha? Kung sa gisulti sa pulong sa Ginoo, kung sa po gisulti ni Paul, naga-observe sila pag-ayo. Now, mao ka na mga egson ang gibuhat sa taga-Berea. Ug mao na ang atong pagabuhaton sa scriptures para nga maayo kita sa pulong sa Ginoo, atong i-observe pag-ayo ang pulong sa Ginoo. So, ingana lang sa dili sa ka mag-interpret, imo sang itandi-tandi. Imo sa lang tawo unsa ang gipangsulti. Dili pa part nga imong hubaron ang imong nangabasa. Imuha lang sang obserbahan unsa ang gibasa. Then after ana, kung makabalo na ka sa observation part unsa ang imuhang gibasa, unsa gisulti sa imong gibasa, ayha na dayon ka sa second part nga mao ang interpret the text. So unya, interpret the text. So example, sa alas 7 sa buntag, nag-observe ko sa text. Then, dugid-dugay imong pag-observe sa text. Kaya naman ay process pod. Then, pagka alas 8, siguro lang ha, kaya mantag style sa study. Pero natin pattern. Pagka alas 8, mag-interpret na ka sa text. Ang imuhang nahibaluan, ng gipangsulti sa pulong sa Ginoo, imo nang hubaron. Example, imong nakulikta nga mga ideas, imo nang isumpay-sumpay, imo nang hubaron, imo nang i-understand, matag part ni ani, matag verse ni ani, matag pulong ni ani. So mao na ang interpretation. So interpret the text. Now, sa pag-interpret sa text, nakitay mga established rules. Nakitay mga balaod nga mga pagatumanon. Kaya of course, dili man ta maayo mo interpret sa atong kaugalingon, dili ba? Naay mga rules, mga igsoon nga atong pagatun-an aron mahubad gid nato pag-ayo ang text. So sama guna sa motor, no? Dili kita makaayo sa motor kung wala kitay tools. Dapat natay yabi, so to, nabatay screwdriver, unsa ba na diyan, nabatay martilyo. So mo na atong mga tools para sa pag-ayo sa motor o sa pag guba sa motor o pag-ayo sa motor. Ingon na po, natay tools usab sa pagtuon, paghubad sa pulong sa Ginoo. Now, what does it mean? Kung ana ka sa interpretation part, ang pangutana nimo is, what does it mean? Ganay ha, sa observation part, what does it say? So, imo na nakita, mao ni ang ginasulti. Karon, sa interpretation part, what does it mean? Unsay meaning sa ginasulti? Di ba? Example na sa Acts 8, no? Acts 8:30 to 35. Atong basahan ang pulong sa Ginoo. Acts 8:30 to 35. So Philip ran to him and heard him reading the prophet Isaiah and said, "Do you understand what you are reading?" Si Philip, usa kini ka disciple ni Kristo Jesus, ni run to him. Kining him di ani mao kini ang Ethiopian eunuch. Ug nadunggan dayon Peter nga kanang tawhana nagbasa sa sulat ni prophet Isaiah. Isaiah 53 ang topic ani. Og nagaingon si Philip kaniya nagapangutana,
Do you understand what you are reading? So, naa na siya i-read, human na siya sa what does it say, yan ang nadunggan sa pulong sa Ginoo, ang ginasulti sa pulong sa Ginoo. Pero, wala pa siya kasabot. Nangutana si Philip saya, do you understand? Kanang word nga understand, mao kanang interpretation part, no? Nagkasabot baka sa imuhang gibasa. And he, ang Ethiopian eunuch, naingon, how can I unless someone guides me? O, diba? So, na mga giya sa pag-understand sa text. Sample, ending Ethiopian eunuch, no? Unsaon nako pagsabot, gawas kong na ay magiya kanako. So, nakita mga rules nga magiya sa atua sa pag-interpret sa text. So, gusto magpagiya kining Ethiopian eunuch kang Philip unsay meaning sa text o sa passage nga iyang gibasa. And he asked Philip to come up and sit with him. So, iyang giingnan si Philip ali og lingkod sa kuwa basi makagiya ka kanako. Okay. So, mga iso, kinahanglan gid natay teacher sa ang pag-interpret sa text, di ba? Dili man ta mga bright nga automatic lang nga niabot sa ato ang all wisdom sa pulong sa Ginoo na gyud tay guide, no? Teacher dapat. The place in the scripture which he read was this. Now, mabasa nimo sa Isaiah 53. He was led as a sheep to the slaughter, and as a lamb before its shearer is silent, so he opened not his mouth. In his humiliation, his justice was taken away, and who will declare his generation? For his life is taken from the earth. So the eunuch answered Philip and said, I ask you, of whom does the prophet say this? Of himself or of some other man? Then Philip opened his mouth, and beginning at this scripture, preached Jesus to him. So katong sheep diha, kanang lamb diha, nga humble, murag usa ka lang magidala sa shearer, sa slaughter, mao kana si Jesus Christ. No? So Jesus, he preached Jesus to him. So ang gibuhat ni Philip ani nga time is interpretation. Gipasabot niya ang Ethiopian eunuch sa ihanang gibasadaan. So ingon ana mga igsoon, no, nakatay rules nga atong pagasundan sa pag-interpret sa text ato kanang mahibaluan sa ato nga pagpadayon ani nga topic. Dayon, last nga part is apply the text. For example, alas 7 sa buntag, ga-observe ka sa text. Imong matahait jud ka ga-observe. What does it say? Nag-search ka, what does it say? Then, imo na nakuha ang mga information. Mugamit tayong kag tools sa second part. Mugamit kag tools sa establish nga rules sa pag-interpret sa text. Na unya atong hibaluan mga tools sa mga ideas mga pamaagi unsaon lagi pag-interpret sa text. So na ang information imo nang na-collect pinagi sa pagbasa, pinagi sa pag-observe, karon imo nang i-interpret ang imong na-observe nga mga information gikan sa pulong sa Ginoo. Imo nang isumpay-sumpay, imo nang hubaron, mo nang interpret the text. Now, imo nang gibuhat mga depende sa imong basig mga alas 8 sa buntag, no? Pagka alas 8 sa buntag nahuman na nimo, no? Alas 8 pa daw sa alas 9 human na nimo interpret ang text. Imo na dayong i-apply ang text. Example, pag alas 9, imong i-apply ang text sa imong life, sa real life story today, no? Kay katong interpret the text, bali hubaron nimo ang passage kung unsay meaning ana sa ilaha nga time. Ug dayon imo din nang i-apply ang text sa ato na nga time. Mao na mga igsoon ang paghubad sa pulong sa Ginoo, no? Respond to and obey the truth. No. Mo ang pag-apply. Mo respond lang ka sa truth nga imuhang na nakuha. Dayon, imo dang i-obey ang truth nga imuhang nga nakuha. No? What shall I do? Ang question nga mag-govern sa imuhang utok kung nana ka sa application of the text is, what shall I do? Unsa akong pagabuhaton? Human nga akong hibaluan ang meaning sa text nga akong gibasa. Mabasa ni mo ni, example, mabasa mo sa Acts 22, 8 to 10. Acts 22, 8 to
to 10. Ito. So I answered, "Who are you, Lord?" And he said to me, "I am Jesus of Nazareth, whom you are persecuting." And those who were with me indeed saw the light, and were afraid, but they did not hear the voice of him who spoke to me. So I said, "What shall I do, Lord?" Human nga nahibaluan niya, nga katong iyahang nakita sa langit, glorious Lord, si Kristo Jesus, ningon siya, "What shall I do, Lord?" So ikaw pod, kung imuhang mahibaluan, kung unsa ang meaning sa text, kung unsa ang gi-present nga kamatuoran sa pulong sa Ginoo, maingon ka, "What shall I do, Lord?" Sama ni Paul, "What shall I do, Lord?" And the Lord said to me, "Arise and go into Damascus. There you will be told all things which are appointed for you to do." Adto ka sa Damascus, ug dito isulti nako kanimo kung unsa ang mga butang nga akong gi-appoint nga imong pagabuhaton. Naka-remember ka mo si Paul padulong sa Damascus, atakihon niya ang Christians there, but Jesus met him sa Damascus road in glorious appearance, perfect body, perfect glory. I do not know. Namatay na si Paul ato ba kaya nakita niya ang perfect glory ni Kristo Jesus. Pero of course, the Lord is merciful. Nabuta lang siya sa himaya nga nakita niya. Kinsa ikaw, Lord? Of course, ingon ni Kristo, "I am Jesus whom thou persecutest." Dayon, ingon dayon si Paul, "What shall I do?" Human nga hibaluan niya nga si Kristo Jesus kadto. So, ang ay padto siya sa Damascus, o didto isulti ni Kristo ang iyahang buhaton. Mao magwali sa Gentiles. So, mao kana mga igsoon ang tulo ka steps sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Summary lang kana ha, adto kanang mapikas-pikas sa malabot nga panahon. So, unang-una is observe the text. For example, alas 7 sa buntag, ka-observe ka sa text. Unsay gisulti sa text? Unsay gisulti sa Matthew chapter 2 verse 1 to 10? Amo din ay gipangsulti. Na star, na ay mga magi, na ay na si Kristo naana sa house. Paghuman sa observation part, ito na po kasi second part, interpretation part. Pagka alas 7, nag-observe ka. Pagka alas 8, mag-interpret ka. What does it mean? Unsay meaning aning magi? Unsay meaning aning si Kristo naa sa house? Unsay meaning aning, walay gisulti pila ka buok wise men. Gisulti lang magi, wise men. Imo nang hubaron, imo nang i-connect. Mo nang interpret the text. Now, kung imo nang masabtan ang meaning sa text, okay, ako nang sabtan ang meaning sa text. Pagka alas 9, applying part, application part, no? Apply the text. Imo nang i-obey ang truth nga imong nasabtan, no? What shall I do now? Human nga akong hibaluan ang text. So, mao kana ang tulo ka parts sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Nindot kaayo kini, hinaot nga mag-follow kamo ni ani nga teaching aron ikaw mahimo nga maayo nga teacher, maayo nga preacher sa pulong sa Ginoo. So, thank you very much for watching. Do not forget, the first is observation, the second part is interpretation, the third part is application. Thank you very much for watching. This is the Truth Bible Program. God bless.